Bito ko, mabayad. Yes! Ako nang ablihan pa. Okay ra pagkaabli pa. Uy, boy. Kumusta ko sa kong utang, boy? Murag dugay-dugay naman tuwan ni mo, bayre. Okay raman ni mo utang pre, way problema. Naunsa. Manukot na ko ba? Kay medyo dugay-dugay na biya to. Pre, mo bayad ko sa imo karon kay dako-dako kog natigom sa eleksyon. Oh, mayo. Asa man nun, be? Unya na, ako rin patod sa inyo ha. Bantay juga, pre. Magpaabot ko dito sa balay, ha? Aw lagi-lagi, boto na ko kay ulan na. Uy, Der! Asa makagikan? Ay, dito ko gikan ila barok. Siya nakita mi ni Boy Tuko diha ba? Ako siyang panukot siyang utang. Unya, ni bayad. Ubayad daw siya karon. Ipahatod ra niya. Na, tuupog ka ato ay na pag-asa. Ubayad lagi daw siya. Kidagan siyang natigom atong eleksyon. Pikas-pikas daw yung nadawa. O dyan ay klaro si Boyto ko ba? Mura magprutas. Kasi prutas, ano mabot man ka sa prutas? Si Boyto ko ba? Balimbing. Uy, natural na saya. Importante nga makabayad to. O sa bagay, dako-dako bet ng utang, 5,000. Mo gani no. Pabuta diri ha, basig ihatod din niya. Ikaw rin paabot. Ay, mula ka ba ako karon? Iniguman sa ulan. Oh, sige, ako na lang. Uy, maayong pag-abot ka mahalan. Kamahalan si mong mata. Ikaw paabot diri ha, kay magbayad daw to si Boy Tuko sa iyang utang. Ha, si Bito ko, mabayad. Ubayad gani no. Ay, posible kagaya ato pa. Bayad lagi ni. Kasabot basta pabuta diri ha. Ako rin bahala to pa. Everything will be okay. Pandamay, English ka. Laman pa naman ko'y diri. Oy, sayon. Mula ka sa kuha ato sa kuya mads. Magbaritis na pagkadigto ba? Dili, uy. Nara ko ito nila pagi. Daan palagi ko ma. Mag-chismis na po na. Susoy, paghilom. Pwede, dukang bataan na ka. Bato sa ko. Sos, di jud ka po yun ni si mama. Mukhatod yung baba. Isa yun. Ilakaw na yung mama. Oh, karon lang jud pa. Ano man? Yes! Ay, saba, kasi mo na si Boy Tuko ba mo bayad sa iyong utang. Kita rin mag-share. Pila may iatag ni mo sa kuha pa? 5,000 man to, no? Nag-aanti kang 10%. Percent pa man si Papoy. Isulti lang good kung pila. Agaw-agawan pa mo kong compute. Susoy ka, busy ka, ana. 5,000, 10% ana, 500! Murag, musugot ko ana pa. Nganong di man, kwarta naman eh. Ay pa, pwede na ako i-advance ang 500. Grabe. Wabagan, inibayad si Boy Tuko, babayron ako nimo. Di na lang ko pa. Itugan na lang tig ang mama. Ayaw po. Sige. Mahatag na lang ako 100 si mga, okay ra? 100. Di ko. 200, Di, gyapon ko pa. 300. Di, gyapon ko pa. Damay ni bataan ni. Pero, Ana ba? Ako rin ba nagpabot ni Bito ko pa. Relax na lang ka sa kwarto. okay ha, bantay lang ka. Ayo. Ay, boy! Unsay tirada? Nalay ko sa yun kay mo bayad ko sa utang. Kana, may bayo asa man ron be. Nara sa no. Okay boy, salamat. Okay, adto ako. Pa, ning bayo na si Bito ko pa. Ha? Uy, Mayo! Ako nang ablihan pa. Ayaw! Okay ra pagkaabli pa.